Akong mainitong pagpanimbaya sa imong adlaw natawhan, Mayor Rolando Clarex Uy. Sa imong espesyal nga adlaw, hinaot nga panalanginan ka sa Ginoo ug maayong panglawas, dugang pang katuigan ug daghang kalipay uban sa imong pamilya ug mga minahal sa kinabuhi. Salamat sa imong dedikasyon ug sa imong kinasing-kasing nga pag-alagad alang sa kaayuhan sa mga Cagayanon. Nagpabilin ang akong suporta sa atong hiniusang paningkamot nga mapalambo pa ang Cagayan de Oro kauban ang katawhan. Happy birthday once again, Mayor Clarex Uy, uban sa pamilya Rodriguez, Congressman Rufus Rodriguez, Congressman Maxi Rodriguez, Kapitana Regine Rodriguez, Councilor Janja Rodriguez, ug ang imong higala sa pagpanerbisyo, Vice Mayor Bebot Rodriguez. Salamat. Happy birthday sa atong makugi, walay kupas, pag-alagad sa katawhan, ilabi na sa mga yanong lungsuranon sa Cagayan de Oro, Mayor Rolando Clarex Uy. Salamat sa imong kinasing-kasing pagserbisyo sa katawhan sa Cagayan de Oro o karon pa nila na tagamtaman ang tinuuray, down to earth nga pagatiman kanila. Pinagi nining imong mga matarong o Diyos nun nga mga programa sama sa People's Day, Kasalan ng Bayan, uban pa. Wala kinisugad may tabo sa miaging mga administrasyon. Pero ikaw, Mayor Clarex, imo kining gihimo, uban sa imong mga sakripisyo kay dili sayon ang pag-atiman sa problema sa mga nanginhanglan. Imong gi-expose ang imong kagalingon sa tanan nga mga klase nga pag-antos, atiman, pagtubang kanila, gikan sa buntag, pingos gabi. Ako, personal, uban ang akong pamilya, nangalyo po sa atong kahitasan nga tatagaan pa ikaw sa taas-taas nga panahon. Tagaan pa ikaw sa tinuuray nga kusog o kadasig, mga kining imong programa sa katawhan sa Cagayan de Oro. Nag-ingon sila nga, if you serve the people of God, you are serving God Himself. Balikon ko, Mayor Clarex Uy, pare, salamat kayo o happy birthday. Happy birthday, Mayor! On your special day, I pray that God grants you good health, wisdom, and many more years sa atong pagpanerbisyo. May He continue to guide you and protect you and your family. And also, for someone na nasa ihatanan, I truly pray na you're surrounded with good and genuine people and good health and everything in between. Happy birthday, Mayor! Have a wonderful day, Mayor Clarex Uy. Enjoy your special day celebration. Age is just a matter of number. You're still young. So we pray that you will have more happy years to enjoy with your loved ones. Happy birthday! Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy. Dugay na ko naka-look up sa ima sukad pa atong first term ni Papa nga katuloy ako yung ginabalik-balik nga sa imo ko nakatuon unsaon pag-istorya Bisaya. Unya karon nahimo tag public servant sa akong pag-uban sa akong papa ug sa akong pag-uban sa imuha didto ko nakatuon unsaon pagserbisyo gid sa katawhan. Nagpasalamat gid ko sa imuhang tiunay gid ang imong pagpalangga sa ako ug sa pagsuporta ug sa paghatag og guidance sa akong paghimog kanang nahimo kog city councilor kay kung dili gid ni sa imuha wala gid ko nahimo public servant. So sa imuha ug sa imong family, I wish nga taas imuhang mas taas pagid imong kinabuhi. Unya healthy, happy ug successful ug unta tanan nga imong gusto makuha sa kinabuhi imo nang makuha sa panahon nga ma-enjoy gid nimo. So daghang salamat Mayor Rolando Clarex Uy gikan sa akong pamilya, gikan sa akong anak, si Natalie, akong asawa si Maria. Happy birthday and God bless. Happiest birthday sa atong buutan og dedicated na mo serbisyo sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, Mayor Rolando Clarex Uy. Wishing you good health always and more birthdays to celebrate. Enjoy. I love you, Mayor. Happy birthday. Mayong adlaw ug malipayong adlaw natawhan Mayor Rolando Clarex Uy. Dawata ang akong kinasing-kasing nga pagtimbaya sa grasya sa usa na usab katuig sa pagsaulog sa imong adlaw natawhan. Karong adlaw, dugang na usab ang imong matinudanon nga pag-alagad sa atong katawhan. Daghang salamat sa imong pagpangulo, dedikasyon ug gugma. Sa atong syudad, manghinaot kami nga padayon kang panalanginan sa atong Ginoo ug maayong panglawas. Kaalam sa tanang desisyon aron mapadayon ang imong tinguha sa pag-alagad, malipayong adlaw natawhan
Mayor Rolando Clarix Uy ug daghang salamat sa imong serbisyo. Happy birthday, Mayor! 50th birthday sa atong mayor. We wish you more blessings and graces, especially good health. Ang ako gyud ampo gyud permi kanunay para sa imo mayor is good health through the years and happy ka kanunay uban sa inyong mga pamilya o ang atong katawhan. Happy birthday, Mayor! Happy birthday. God bless. Happy birthday, Mayor Clarix Uy. Salamat kaayo sa imuhang pag-alagad sa katauhan o pagserbisyo kanunay sa katauhan sa Cagayan de Oro. More birthdays to come. God bless and I hope good health. And salamat kaayo sa pagsalig, sa pag-uban, sa pagserbisyo sa katauhan sa Cagayan de Oro. Again, happy birthday, Mayor Clarix. Enjoy your day. See you soon. Bye-bye. Happy birthday, Mayor Clarix. Hinaot nga tagaan ka pa sa kahitasan og taas og daghang pang panahon para sa pag-alagad sa ato ang dakbayan. Happy birthday once again. Mayor Rolando Clarix Uy, atong mayor sa Cagayan de Oro. Happy birthday. I pray that God bless you today and throughout your life. Akong naagihan nga mga mayor, ikaw ra gyud akong nakita 24/7 halos nagserbisyo sa atong mga igsuon sa Cagayan de Oro. Walay puwas, especially sa atong mga kabus nga igsuon. Mayor, may you have more birthday to come. God bless you. Daghan salamat. Happy birthday to our beloved City Mayor Rolando Clarix Uy. May God continue to bless you with good health, wisdom, strength, and many more years of meaningful public service. Thank you for your inspiring leadership and unwavering love for our city. Wishing you a joyful birthday and continued success in leading our city of golden friendship. Again, happy birthday sa akong pinalangga nga mayor. Sa serbisyong always on the go, kauban ta uy. Mayor, malipayong adlaw natawhan. Inaampo namo nga magpadayon kang mapanalangin sa Ginoo og maayong panglawas. Dugang sa kinabuhi ug dugang kusog aron magpadayon sa pag-alagad sa katawan. Salamat sa imong dedikasyon ug pagpangulo hinaot nga mas daghan pang imo mabuhat alang sa kayuan sa atong syudad. Malipayon ug mabungahong selebrasyon sa imong lawan. Happy birthday, Mayor Clarix. God bless you always. Malipayong pagsaulog sa imong adlaw nga natawhan, Mayor Clarix Uy. Ang buhing Dios kanunay unta kanimo manalangin ug maghatag og dugang grasya sa imong kinabuhi. Ang amahan sa dakbayan nga may hadlukon sa Dios ug duol sa katawhan. Again, malipayong adlaw sa imong natawhan. God bless. Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy. Ako nang hinaot nga tagaan pagkagtaas ng kinabuhi para makaalagad sa katawhan sa Cagayan de Oro. Usab, happy birthday akong idol, pinakagwapo, waylain, Mayor Rolando Clarix Uy. Kaysa pag-uswag, kauban ta uy. Ako nagapahinungod o nagapahalipay sa atong amahan sa dakbayan sa Cagayan de Oro, Honorable Mayor Clarix Uy, alang sa iyang dugang nga katuigan naghatag kaniya sa atong magbabaya, ang atong labaw nga mga kagahom. Kaunsa, tagaan pa siya o sa taas na kinabuhi uban sa iyang pagserbisyo sa iyang katawhan sa Cagayan de Oro. Labi na niini kami ang mga IP nga ulahi diha sa katilingban sa tanan nga pagpanginahanglan. Salamat o bulahan nga pag-selebrasyon sa iyang adlaw nga katawhan. Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy! Gikan sa imong mga kauban sa BPLD. Sa pagserbisyo, kauban ta uy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy! Gikan sa imong mga kauban sa Office of the City Human Resource Management Officer. Sa pag-atiman sa matang empleyado, kauban ta uy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy. Gikan sa imong mga kauban sa City Civil Registry Office. Wishing you all the best!
Happy birthday, Mayor Clarix Uy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy. Gikan sa imong kauban sa City Planning and Development Office. Sa pagplano sa padayon nga pag-uswag sa dakbayan, kauban ta uy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy! Gikan sa imong mga kauban sa City Management Information Systems and Innovation Department, sa pagpanlamo sa syudad, pinaagi sa teknolohiya o inobasyon, kauban ta ani uy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy! Gikan sa imong mga kauban sa City Public Library sa paghatag sa imong impormasyon, kauban taon. In behalf of Pleb Cagayan de Oro City, we would like to extend our birthday wishes and prayers to Honorable Mayor Rolando Clarix Uy. More healthy and happy years to life. Happy birthday, Mayor! Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy! Gikan sa imong mga kauban sa DILG CDO. Daghang salamat sa imong og kasaligan ang pagserbisyo sa dakbayan. Happy birthday, Mayor Clarix Uy! We wish you good health and more birthdays to come. From the Office for Community Affairs, sa pagserbisyo sa kabaranggayan, para sa kalambuan sa dakbayan, kauban Mayor, daghan kayong salamat. God bless, good health, and happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy! From Peso, Cagayan de Oro! Gikan sa imong kauban diri sa City Education and Development Office, maayong adlaw na tawhan, Mayor Rolando Clarix Uy! Sa edukasyon, kauban ta uy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy! Gikan sa imong mga kauban sa Oro Youth Development Office. Para sa kabatanunan, kauban taon! Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy! Gikan sa imong mga kauban sa City College of Cagayan de Oro sa pag-uswag, kauban taon! Maayong adlaw na tawhan, Mayor Rolando Clarix Uy! Gikan sa imong mga kauban sa Oro Trade and Investment Promotion Center sa pagpalangko sa negosyo o ekonomiya, kauban taon! Mabuhay o bulawanong adlaw gikan sa City Tourism and Cultural Affairs Office. Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy! Kay sa serbisyo sa turismo nga adunay kasing-kasing og kalidad, kauban taoy. Hey! Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy! Gikan sa imong kauban sa Community Improvement Division sa pagserbisyo o paglambo sa komunidad. Kauban taoy! Gikan sa Civil Security Unit, happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy! Sa barangay, kauban taon! Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy! Gikan sa imong mga kauban sa City Public Services Department, sa Kalimpyo, kauban taon! Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy! From Farmers Market and Transportation Terminal sa Kalambuan, Bati ka Uy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy! Gikan sa imong mga kauban sa City Housing and Urban Development Department, inyong panimalay,
Clarex sa kalipay. Sa pag-uswag, kauban taoy. Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy. Gikan sa imong kauban sa City Agriculture Office. Sa pagpanguma og pangisda, kauban taoy. Happy birthday, Mayor Clarex Uy! Gikan sa imong mga kauban sa City Health Office. Sa kahimsong sa panglawas, kauban taoy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Gikan sa imong mga kauban sa City Health Insurance Office. Sa seguridad sa panglawas, kauban taoy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy. Gikan sa imong kauban sa J.R. Borja General Hospital. Sa serbisyong medikal, kauban taoy. Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Gikan sa City Hospital Lagdon. Sa kahalinan sa katawan, kauban taoy! Adlaw Mayor, daghang salamat sa way buwas nimong suporta diri sa Hospital Lumbia. Salamat sa pagpakabana sa among mga doctors of nurses. Salamat sa imong pagsuporta ilabi na sa kinahanglan sa Hospital Lumbia. Sa pagigugma sa atong mga pasyente, Mayor Clarex Uy, happy birthday! Kami nga mga empleyado sa Cagayan de Oro City Lumbia Hospital, Buingon! Ulog sa imong adlaw na tawan, kauban taoy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarex A. Uy. From CSWD family. Sa pagserbisyo sa katawhan, kauban taoy! Yay! Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Gikan sa imong mga kauban sa City Secretary Office. Sa maayong paglawas sa kayuban, kauban taoy! Happy birthday, Mayor Clarex Uy! Gikan sa imong mga kauban sa opisina sa Kenro. Sa pag-amuma o pagprotektar sa kinayahan, kauban taoy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Gikan sa imong mga kauban sa CDRRMD or Rescue 911. Alam sa kaluwasan sa tanan, kauban taoy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Gikan sa imong kauban sa City Engineers. Kauban taoy! Happy birthday, Mayor Clarex Uy! From Opo! Sa hustong pagdumala, siguradong istruktura. Kauban taoy! Gikan sa City Equipment Depot. Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Daghang salamat sa imong kaayo sa pag-uswag kauban taoy. Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Mayor, salamat sa makunanayong pagsuporta sa among departamento. Gikan sa imong mga kauban sa CP General Service Office sa pag-uswag kauban taoy! Mayor, sa imong pagsaulog sa imong adlaw na tawhan, hinaot puno ka sa kalipay ug ang kapiskay sa panglawas anaa kanimo. Ang Ginoo magapanalangin kanimo kanunay. Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Gikan sa imong mga kauban sa Roads and Traffic Administration sa pag-uswag kauban taoy. Yeah! Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Gikan sa imong mga kauban sa SEDA sa pagkakaroon kauban taoy. Clarex! Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Gikan sa City Administrator's Office. Gikan sa City Information Office. Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Sa pagsabwag sa impormasyon,
kauban taoy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy, from the Office of the City Legal Officer, sa pagserbisyo, kauban taoy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Gikan sa imong mga kauban sa City Internal Audit Service sa pagserbisyo, kauban taoy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Gikan sa imong kauban sa City Budget Office. Budget sa syudad giatiman aron ang serbisyo direkta sa katawhan kaysa pag-uswag kauban taoy! Gikan sa buhatan sa accounting, malipayong adlaw na tawhan, Mayor Rolando Clarex Uy, sa pagsabwag sa buhat kauban taoy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy, from the City Treasurer's Office, sa pagsaulog sa imong adlaw na tawhan, kauban taoy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Gikan sa imong mga kauban sa City Assessment Department, sa pag-uswag kauban taoy! Gobyerno doon sa katawan, katawan doon sa gobyerno. Daghang salamat, Mayor, sa pagsuporta sa atong mga atleta. Gikan sa City Sports Office. Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Wishing you good health, happiness, and continued strength as you lead and serve our city. May this new year bring you more blessings, success, and fulfillment. Have a wonderful celebration. Happy birthday, Mayor Clarex Uy, from the City Inventory Team. Sa kanunay kauban taoy! Happy birthday, Mayor Clarex Uy! Gikan sa inyong mga kauban sa City Archives CGSO sa pagserbisyo, kauban taoy! Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy, from City Prize Coordinating Council. Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Gikan sa imong mga kauban sa RCB sa pagpasubay sa mga regulasyon, kauban taoy! Gikan sa Special Projects Division, happy birthday, Mayor Clarex Uy! Kaysa pag-uswag, kauban taoy! Yay! Gikan sa Diversity and Equality Program, happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Sa pagselebrar sa imong adlaw na tawhan, kauban taoy! Hapsar nga sama, lunaw na bayan, manutaro ng kalampuan. Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Gikan sa imong mga kauban, sa Project Lunaw and Hasay Sapa, sa pag-uswag kauban taoy! In behalf of the Board of Directors, Committee Officers, and Management Staff sa CHIMCO, your leadership is a beacon of inspiration and your guidance is truly invaluable. Wishing you a day as remarkable as you are. Happy birthday, Mayor Clarex Taoy! CHIMCO Ta! Yay! Greetings from Cagayan de Oro City crowd. We greet you. Happy birthday, Mayor Rolando Clarex Uy! Sa pagserbisyo o paghatag kalingawan, kauban taoy! Maayong pagsaulog sa imong adlaw na tawhan, Mayor Rolando Clarex Uy, amahan sa katawhan. Kami manginaot sa imong dugang kusog o kayuang kalas alang sa kaanserbisyos kalambuan sa dakbayan gikan sa Liga ng mga Barangay
kaubang taoy. Yay! Happy birthday, Mayor Alex Uy! From Juancillo Ramos, we love you! Warmest birthday greetings to the Honorable City Mayor. We celebrate not only your special day, but also the great progress and positivity of our city. Continuous experience under your exceptional leadership. Happy birthday, Mayor! A blessed birthday greetings to our local chief executive, Mayor Clarix Uy, from the men and women of Station 6, Kauswagan Fire Station, Cagayan de Oro Fire District. From the men and women of Bulwa Fire Station, wishing you a very happy birthday. Your vision inspires us every day, and we are grateful for your support. Enjoy your special day. Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy, Columbia Fire Station. Happy birthday, Mayor, and best wishes from all of us at Station 8, Berto Fire Station. Happy birthday, Honorable Mayor Clarix Uy, from Station 4, Nazareth Fire Station. May God bless you and enjoy your special day! From Makabalan Fire Station, happy birthday, Mayor Clarix Uy. Kauban ta, Uy. Sir, Happy birthday, Mayor Clarix Uy, Kauban Taoy. Sir! Happy birthday, Honorable Mayor Rolando Clarix Uy. Your leadership, dedication, and commitment to the people of Cagayan de Oro continue to inspire us. May God bless you with good health, strength, and many more years of meaningful service. From your family at Carmen Fire Station, we wish you a joyful birthday and continued success. Happy birthday, Mayor Clarix! Happy birthday, Mayor! We wish you good health and more blessings to all. A blessed 72nd birthday to our ever supportive and hardworking Mayor, Rolando Clarix Uy. On your special day, we wish you good health, happiness, strength, and continued success on your service to our city. May this new year of your life bring abundant blessings, wisdom, and fulfillment in both your personal life and public service. May you continue to inspire others through your compassion and vision. Thank you for your dedication, leadership, and commitment to making our city a better place. Sa makausapa, mapasalamaton kami sa Cagayan de Oro Fire District sa imong makununayon o hugot nga suporta. Have a truly wonderful birthday, Mayor, and may God bless you always. Happy birthday, Mayor Rolando Clarix Uy! Gikan sa imong mga kauban sa City Mayor's Office sa pagigugma o pagserbisyo na dunay kasing-kasing o kalidad.